Good morning, mga unta ninyo, mga higala. Ang akong kaon kay utan. Utan, dayon. Utan, gulay ha, gulay. Dayon, kani ampalaya. Gihakok lang nako. Nya. Sa tulong ng ating sukhang, atong palamion ang ampalaya. Okay, ato ni butangan sukhang. Nya magkinamot koron ha. Magkinamot ta. Ang ampalaya kay hindi siya kinahanglan nga ako anong half cook lang siya. Utan ginisa, gulay ginisa with baboy, with kinamot. Sarap yung sukhang. Sayo ko na ni Uddo karon kay gutom na ko. Gigutom si Guwaiti. Gutom diyan. Sili dako kayo ang sili. Ito yung halang.
Puluhan ba? Doon ba na? Shout out din no sa ato ang the one and only Balbacua Queen. Mag-open siya sa iyahang balbakuhan karong adlaw. Invite ito siya niya. Sud man pag-travel eh. Invite siya sa ihang balbakuhan. Julie Fa, the Balbacua Queen. Mag-open sa iyahang balbakuhan karong adlaw, August 18. You're so blessed, Julie. Sa imuhang balbakuhan. Nga ikaw mismo may mamunay luto, manage, o kanan, nasa puhunan. Puhang. Uy, nahurot ang sili. Halang meron. Gamit ka itong balbakuan ni Julie rin da. Sige lang. Maka-agimi dito. Iton yun na mo si Julie. Julie Fa, the Balbacua Queen. Original. Same rami og lungsod ni Julie. Pero iyahang balbakwahan is naa sa Minglanilla. Sa silingan nga lungsod. No? Congrats and good luck to you, Julie Fa. Basura na, kuan. Kuan na dito. Present yung iro ay kada video na ko. Yung iro, present. Doon akong paliyaha kay sayang.
grasya. Ay. Sinaw. Sinaw. Kariwa pa ng sinaw. Ay, dala de. Kariwa mo. Inday Kabkab. Compliments from Inday Kabkab. Multi-purpose da ininom ba tubig o kape kani siya kaniya mag plain water lang. Okay, daghang kay salamat. Busog na kay ko mga higala. Bye! Hantod sa sunod akong video.